video, magluluto tayo ng isda. Ako yung mga audience diri So magluto taog, ano na to panihapon. So, nakapalit ko, nakapalit ko isda. Mahal dyan ang kilo ron sa isda, guys. So magluto tag sa nabawang isda. So kanito ngaon ako ni siya. So magkuha ako mga 3 ka buok. Para ko sa buhon. Tapos ang sobra, ituhon kay para namatay balonon mag-duty. So pag ako magsabaw, kung ginabutang daan ng mga lamas sa maning kuan. Tangad, sibuyas o gluya. So ang pinaka main nga kinahanglan nga mawala ang langsa. Kay mao na ko natunan sa kong inahan, guys. Para dili lang sa magluto og sabaw nga isda. Diba? Butang ang asin. Nya pakupsan para way langsa. O, diba? So sa inay lang kuan, guys. Kayo. So kaning nabiling nga isda, ako matangag asin para prituhon. So paabuto na to siya, guys, nga kuan siya, maluto. Mahubas. Kuan man ni siya kana magtubig ba? Iya ha. So makupos siya giya. So balikan kita. So guys, nahuman na siya kupos no, ikupos na siya na kuan na yang tubig gamay. Butangan og tubig. So ana ako magbutang og tubig pag mahubas na. So tama na natong tubig, guys. Okay, gamay raman. Then pabukalo na to. Sugag kayo. Bukal na siya, guys. So pag bukal kay timplahan na dayon. Dayon na to. Tamaw lang na to. Kaya dito siyang parat. Parat na. Then tak. Tak. Out. Parang kung ano na, ano na to itong kuan. Ang sinagbitsin sa itong tilawan. Then, ibutan na to ng gulay. No more gulay. Okay, mas ganahan dyan ko gulay. Then, roban. So, nigbuka lang maluto na. Then, pwede na ka. So, guide lang ni siya, no? Kanang, naman dyan ikuan ka nang di dyan mga kabalo nga luto o sudan. So, guys, i-check na to kung naluto na ba ang gulay na. So, naluto ng gulay, guys. Naluto na tong sinabaw nga isda. So, magprito na pud ko. So, magprito ta, guys. So, kaning kalaha na ni mantika daan. Gamit na namo ning pinirituhan, no? Iprituhan na ni daan isda. So, gabi So, painito na to mantika. So, nainit ng mantika, guys. Ato na ni ibutang ning isda. Ay! Isa na itong butang kaya para makatipid ta sa butin. Sasakit! Ikan ko. I know that you're wrong for me and I wish you never met the day I leave. So, saan ka nagpaabot na sa pinirito, guys? Ha? Samisika sa misa kong darling. Pagdalig luto, kaya mga hamta.
Beauty na pagtaron. Kaya napasok ko. Scan ko kuan. Scan ko ka ng pinirito. Guys, naluto na itong pinirito. So guys, mga una ta, naluto na ito ang sinabaw nga isda o ang piniritong isda. Piniri na. Diba? So atong bahaw. Murot ang bahaw. Ang kauntag sa'yo kay para prepare ta ka magtrabaho na po taron. Nang kinabuhi sa pobre. So bye guys, that's it for today. Diba? That's it for today. Video, diba? Subscribe. Bye, bye, bye. Sumahigo sa sabaw, di. Lami, hayo. Nganta.